everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas. Ikasabot! Okay bro! Na, nagkaduol na. Nagkaduol na yun. Tana mo, mauna kining higayon ang atong gipamot. Ang inyong face mask! Ang akong face mask. Sugato na kong insik. Ug kamo sa likod sa iyang mga bodyguard. Lihok na mo. Tuwa na sila. Maampingon silang gituyok kung milipot na sila sa likod. Banyag selong. Nagkaduol na. Nagkaduol na sila sa duha ka bodyguard. Duol na lang yun. Ug duol na usab sila. Higayon ko na usab kilip. Hop! Sugatun ko sila. Uy! Hop! Matikdan sila sa mga bodyguard. Kukikarati sila. Wiset! Nagkapinusilay. Naigo si Lucas. Ang insik. Dali, Mr. Knight. What? Dali, dali. Abangag sa ilong. Dali! Suot sa ban! Unsay siumay? Why siumay direct ka? Nakuyapan siya. Nagiyapak ko ang tagkugo sa puwan sa pistola. Sira ko na yung kinip. Ako na lang mo drive. Animal. Uy, ko bro, dokor. Ayaw bang kulit. Madiskuido tao na. Suri ka na lang. Panggag sa ilong. Sorry, dokor. Balik ka mo'y madiskwino ug mga matay. Di lang ako. Animal! Dipusil ko sa mga bodyguard sa insik. Paluparon ko ning van. Ala, sige! Bukod mo mga bangag sa ilong! Ha! Abdi ko kumong mga mot ang duha ka bodyguard sa insik. Wa ka-attack ang akong mga kauban. Yan ilang gilipot sila. Huwag nagkapinusilay, gilinoon sila. Napiking akong mga kauban. Bangag sa ilong. Udritso ko dito sa pikas iskina. Aron, magkabalhin ko sa laing van nga nagpaabot ito. Uy, na yung mga gwardyang ibabag sa exit. Magpaligis mong mga bangag sa ilong. Sige! Ha! Natuwad lagi mga buwang. Sige! Gukod mo kinsay gustong mo gukod! Mga bangag sa ilong! Gukod! Okay, base. Calling all mobile units. Please proceed to Martinez Highway area. A certain businessman ang gikatahong gikidnap. Do it immediately. Ang intercom. Bagyo, si dumaging kini. Tawagi ang tanang police stations nga duol sa Martinez Highway area. Dunay businessman nga gikatahong gikidnap. Do it immediately. Bangag sa ilong. Way swerte, Colonel Martel. Patay yun ang duha ko ka mga kauban. Samog yung pagkidnap sa insik. Dili masayon ang duha ka bodyguard sa insik, sir. Gawas ka armado. Mantigong mga mot ang mga bangag sa ilong. Dili ka ng balita ang akong ipabot ni Motoro. Bisan pag naapil ka't kamatay, ang mahinungdanon kung nakidnap ba ninyo ang insect? Sir, gusto ko na pagkasulti. Tubag ako! Nakidnap ba ninyo si Mr. Gutsile? Oo, sir. Ikabalhin namin sa laing van o padong namin sa hideout. Kana mo'y gusto na ko ngay mo isulti. Sige, kaya ko pa ibaon si Busing na ng inyong kalampusan. Ha! Problema bro.
Banyag sa ilong. Unsa ning binuang nga mga bro? Musugot man lang si sir nga mga matay ta. Mas importante man yang madana to ning insect. Sa? May pagkane? O sa may una ninyo? Tablahon ta ba ni? Ha? Unsay huna-una ninyo? Hindi naman ang kumuha kontrata, bro. Mga bangag sa ilong! Di kasabot kus! Kanang gisulti ninyo, nasabtan ko kayo na! Oo, gusto mo! Watay na ganan! Kana kung magduha-duha ta. Pero kung magkasinabot ta, dagantang ilang mga sakop, di ba? Kung kita'y mulihok, wa na sila'y mahimo bisan unsa pa nila ka-influensyado! Hide out na lang, bro. Hide out pa. Hay! Mga ahak mabunay mo! Kuidaw, ha? Ato na tong akong gisulti ninyo. Ayaw gini ninyong ipaabot nila! The subscriber you are calling is busy at the moment. Please try your call later. Busy hapon ang phone ni Congressman. Basin kung may dial po sa Congressman ako. May mitawag yan. Siya tingali kini. Walain man yung number. Sa man eh. Hello? Hello, Colonel Martel. Ako. Kinsa ba na eh? Doon ako itawag ang ipaabot. Ang inyong regional director. Si Sir Dumaging? Dispensa, Sir, dispensa. Gipakaingon ko. Ayon ka man karon. Nanawag ko sa imong office. Huwag ka dito. Ha? Kuan, sir, kuan. Nahibaw ka ba? Na tunay na hitabong kidnapping sa imong area. Mao ba, sir? Muingon ka lang anang mao ba, sir? Sir. Nahibaw ka ba sa imong katungdanan, Martel? Isip hipi. Kuan, sir. Yes, sir. Unya, Sir. sir, I want you to solve this bullshit in 24 hours. Yes, sir. Yes, sir. So what, Colonel Martel? Ha? Kinahanglang magpakita po kog mayong gilas ron, Congressman. Sulbaron ako kinang kidnapping sa dili pa moabot ang 24 oras nga ultimatum nga gihatag sa tabaghak ni Regional Director Elpidio Dumaging. Ug sa imong himuon? Imong usikan ang usa ka bilyon? Imo kong sumbalikon? Dili na mahitabo. Yeah. Nga nukod, sugda na nato ang pagpakig-negotiate sa pamilya ni Mr. Gutschili. Aron ilang malukat ang negosyante. Angay lang. Lihog ka na, Colonel Martel. Ug ayaw kalibot. Usa ka bilyon ang ransom sa negosyante. Usa ka bilyon! Ganyan ko yung sigig dial sa cell ni Daddy. Mandat, pero hangtod karon dili kapon siya may kontak. Hala, Divey Milen? Hindi kaya kinidnap ang iyong dati, Rodolfo? Unsa? Ikaw, Beauty? Ay, ipinalita man ko sa TV kanina. May isang negosyante ang kinidnap dito sa ating lugar. Baka kasali siya, Day. Ayaw pag-ingon anak ti ha. Nabalaka na hinuon ko ni mo da. Tawagan ko balik si Daddy. Ay, aba, ay nag-ring ang cellphone mo, Day. Si Daddy? Hello, Dad. Hello! May pananggingging? Hain pa man ka, Dad. Nabalaka ba ako ni mo? What time ka mo uli? May pananggingging ugma na ko sa buntag mo uli kay may importante ming gimitingan sa partido. But, Dad, I'm worried. May negosyante ra ba ko nakikidnap din sa atong dapit? Mao ba? Oh, you don't have to worry, Pimelin. Kauban akong partido. Kompleto mi sa security diri. And I can assure you that everything will be okay.
Ayaw gyud ninyo suway ang pagkontak sa mga pulis aron na dili mamiligro ang kinabuhi sa imong amahan nga si Mr. Wilmer Gotsili. Og timan 1 billion pesos ang ransom money alang sa kaluwasan sa imong amahan. Ug kinahanglang madawat namo ang kwarta sud lang sa napuo ka oras gikan sa akong pagtawag. Kay kung dili, mamatay ang imong amahan. Mutawag ko nimo duha ka oras gikan kanon. Aron sa pagsunan nimo kung naandam na ba ang 1 bilyon. Dili na kinahanglan nga ikaw mutawag. Ako mao'y manawag. Bye. Pagkagamit yun sa voice-changing software nga mag-usap sa tong tingog na ninegosyo ha. Lahi na gining high-tech na ta. Kay mahimo na to ang bisan unsa. Siguro ayot ninyo nga dili maka-eskapo ang insektoro. Kay mga matay gyud mo mahitabo na. Kay 1 bilyon ang kantidad anang tawhana. Timan-ina ninyo. Hello, Toro. Namati ka ba nako? Oo, sir. Ayaw ka bala ka, sir. Lagi. Og, pida. Karoon lang yung kumasayod. Nagdugang ka lang yun sa imong problema. Niuli ka man sa inyo og nagpabuto dito sa imong armas. Wara to, sir, oy. Bangag sa ilong. Nakutaw lang ang akong utok. Linugaw na din ang utok ka. Ha? Turo? O sa balita sa TV, bay? Pagkidnap na sa negosyante dito sa National Golf Club. Nakuha ang CCTV. Layo. Mo na ba ang gisakyan sa mga kidnapper? Kanang nagparking? Oh, may nanaog nga tulo ka tao nga nag-face mask. Oh, kamay ko usa ka tao nga uhay nga naog. Si Papaturo na. Siya yun! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.